December 16, 2022. Unang adlaw sa Misa de Gallio. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudeyo, "Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon, wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa mga tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga og nagdanag ug gikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa akong amahan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.